Once again, ang mag-interpretar si sayaw nga Kuratsa, mao si Honorable Arnel Lim, punong barangay sa Barangay Manahaw, ngan papadisan naman ni siya ni Miss Cherry Rivera Nicanor. Kuratsa.
Dako nga salamat sa niyong maupay nga pag-interpretar sa ensayo nga Kuratsa, Honorable Arnel Lim and Miss Cherry Rivera Recanor. Ang masunod nga mag-interpretar sa ensayo nga Kuratsa, mao si Honorable Ricardo Batula, nga papadisan naman ni siya ni Miss Rachel Lagrimas. Kuratsa. Ricardo Batula and Miss Rachel Lagrimas.